So ito na yun. So good afternoon. So today is January 28. So bumisita tayo ngayon sa puntod ni Lolo. Yan. So may isang bata na nag-alok na linisin niya yung puntod ni Lolo. Kaya yun, pinayagan ko siya para may may kunting tulong naman tayo para sa kanya. So kuya, ano pangalan mo kuya? Linsky. Linsky. Pila edad nimo? 9. 9 years old? Ano ka nag-eskwela? Ako sa unahan ay Giso. Kasi nga sa mo eskwelahan? Giso. Giso, Mandawi City Subo. Giso, Mandawi City. Unsa may pangalan sa mong eskwelahan? Ikaw, Ha? Eskwela ka wala? Miskila. Unsa grado nimo karon? 3. Grade 3? Oh. Ay mo ba? Grade 3? Ngayon mo ng papa. Kanang nadiha. Ha? Pero man ako sa kwan, buhay na naaraan. Ang balay. Ha? Ay buwer na siya sa balay. Nya kasi ka ba nimo dre? Kamura at nang nagkaroon ara. Ha? Kaya nagkaroon ara. Imo ng papa ka nang nag-out. Naman sa mga yung papa. Ha? Kung nasa gawa si akong lula. Ang tos gawas imong lola. Oh. Kanang nag-out diha igong samna nimo. Ada? Kanang nag-out diha nagigong samna nimo kanang nag-out di sunahan. Akong inuan. Uyuan nimo. Ani ko yung kaniya. Oh. Oo ba? Nya wa may klase karon. Wala. Kaugma sa. O sa klase ugma. Oh. Pagtarong gig eskwela ha. Unsa may trabaho sa mama nimo? Mama, pag sa una, ato sa Gmall, karon wala naman. Ay sa una imong mama nagtrabaho sa Gmall. Oh, Karon wala na. wala na pero nagsige po kag eskwela. Oh, Nya karon grade 3 na ka. oh. Ikapila man kasi yung nagsuon. Kinamubuangan. Okay na magwangan. Pila mo ka man nagsuon? Upat. Upat. So ay mong mga manghud tulo, mga bata gagmay pa. Oh, ang usa ka, dinubuan. Yan itabang-tabang kasi yung mama. Oh, Ngitag trabaho. mm. Oo ba? Itabang dili ka kuan di. Ay may no kay kamausa ka mangitag panginabuhi ano. So gawas ani sa pa may imong trabaho, imong giko lang mga trabaho. Ha? Pinira. Kinira. So okay ra nimo og 10 pesos akong ihatag. Oh, Dapat sa 10 pesos. Mga 10 pesos mga ka-dream vlogger. So low pa ba yan no? So bisag pila na 9 years old no? oh. Bisag 9 years old na siya niya. Yang mama way trabaho na karon. Imong papa si trabaho nimo karon, si papa nimo. Nas Pacific Mall? Unsay trabaho? Janitor. Janitor. May kay sa iyang edad kamao na siya mangitag trabaho, tabang-tabang sa iyang maginikanan. Pero ubang mga bata karon dili mutabang sa ilahang mga ginikan bisag simpleng trabaho unon dili ka maumutabang sa ilang mga ginikanan. Pero kining bata sa iyang edad 9 years old, so nitabang siya pangitag idea or pamaagi para maka-income pod siya, makatabang-tabang sa iyang mga ginikanan. So ito si Lisa. So 9 years old. So nasa kuyatag di mga kanang challenge. Pag makatubag ka, so ang imong sohol akong punan. Di ba? Game. Di ba? Game na. So unsa ka karon nga grade? Grade 3. So once makatubag ka sa ako ang ipa-game challenge sa imo ha. So ako dungagan ang imong sohol. Okay, game. Game. Okay. 'Di ba? Kuan ka no grade grade 3. So kamao na kag addition, multiplication. Kawo na sa multiplication. Subtraction. Di pa kayo. Ha? Tuman pa.
Subtraction? Gamay pa no katunog subtraction? Addition. Iwaw na. Ibaw na addition. Multiplication. Iwaw na sad. Oh, kamo ko sa multiplication pero subtraction gamay ra. Gamay ra no. Asa ka nag-eskwela di karon? Sa biso. Giso, Sa unahan. Giso Elementary School. Sige. Tarong ha. Nihangyo man ni siya mga ka-dream vlogger na limpyohan daw niya para maka income sad siya, then nasad siya mabaon sa eskwelahan. Nakani siya. Imo na igsoon. Iya din igagaw. So muna sa mga ka-dream vlogger. So okay. Uy, kapang ano sa? Kapang ano sa? Ikaw. So 21 plus 23. 21 plus 23. 44. Wow, very good. 44. Okay, next. 7 times 5. 35. Oh, galing. 7 times 5, 35. 9 times 9. 81. Ah? 81. 81. Galing ah. 6 times 6. 56. 36. Very good. So 1 half plus 1 half. Fraction. Ah? 1 half plus 1 half. 1 half plus 1 half. Kuha mo na siya. The same denominator. Kukubaw. So 1 over 1 plus 1 over 1. Ah? Pagpasa kay base ko, yeah. Mga ka-dream vlogger. So, may siya math. Grade 3. 9 years old. May na siya multiplication. Okay. Next. 8 times 8. 64. Wow, very good. 64. Ano? Pagtarong yung eskwela ha. Pagtarong yung eskwela, dili ka magbinugoy ha. Tabang sa kasi mong mamagpapa ni mo. Ha? Dili ka uban ka ng makakwarta yung mula isugal. Ha? Dili ka magpabadlong papa ni mo. Mama ni mo. Butaan kayo siya. Ito si mga ka-dream vlogger. So, kuan pa siya? Grade 3. Grade 3, 9 years old. Kamao na po siya sa addition. Multiplication. Baray, chagmat. Bili ko bata. Yun eh. Yun, nilakaw na. Nagpatog tubig kay limpyuhan ang puntod ni Lolo. Iyang tabangan. So, yun. May siya. Baray, chagmat mga ka-dream vlogger. Believe ko sa iya. Kay dili siya pareha sa bang mga bata nga kuan. Dili siya sa pareho bang mga bata nga magsigi lang og duwa tapos magsugal. Musugal dili mo tabang sa maginikanan. So lahi siya, buutan. Buutan siya mga ka-dream vlogger. Yun. So kay nakatubag man siya sa tong pangutana. So tagaan na to siya og kanang additional para sa iyahang magamit sa eskwelahan, pangbaon, yon. Kunting biyaya lang para ma-share na to sa iya ha. Ito daw is ang kaniyang pinsan. Inday, isa'y pangalan mo Inday? Ha? Isa'y pangalan ni mo? Crystal. Ha? Crystal. Crystal? Ikaw sa mo ato niya? Ha? Taro nga pare limpyo diri oh. Kini diri oh. Kapag nagtrapo dito. Taro limpyo. Dako sa itong trapo da ka nasa kilid na. Go.
So 16 divided by 2. 8. 55 minus 23. 55 minus 23. 25. No, 55 minus 23. Ah, Pero. so mga karim vlogger, ni sulti na gid siya nga na siya nakatunan sa subtraction pero gamay ra. Oh, hindi sa subtraction. Nako lang nakatunan sa subtraction pero gamay ra. Pero sa multiplication, bilib ko bright check multiplication. Multiplication and addition. Okay, 66 plus 22. 66 plus 22. O sa to yung count boss? Patay to, habwa. Habwa. 58 daw. Very good fight, bata. Mga karim vlogger kay nasa gihabwa dito na pito bagong ano, kanang night tent. Na sila gihabwa. Balik ko dia. Balik ko dia. Ha? Tarong naglimpyo. Yun. May gihabwa diri mga ka-dream vlogger. So first ano first time ko makakuan nga naipatay nga gihabwa. Be, tingnan natin kung ano ba 'yun. Ito. Yun. Ilang gihabwa. Sobrang lalim. Yun na. Ito yung mga crime vlogger. Na. Bagong habwa. Karon pa ko kakita actually this is my first time nakakita ko nga naighabwa diri. Ito. Nya asa man to katon yung gihabwa boss, asa to boss? Oh ba? Asa buko gid siya? Tara. Tara. Dugmok naman. Ito. Ang skull niya. Dugmok. Yung skull mga karim vlogger. Nya ilan ni balikon? Sama lubngan man ni ugma. Ay lubog. Ya kato sila nang uli na to. So actually karon pa ko kakuha na ni mga karim vlogger. Nakakita nga nay ko ang mga skull ito. Siguro sa ito nga part is occipital or occiput or frontal. I don't know what part of the body. Wala yung panood na. Sige boss. Yan. Yun mga ka-dream vlogger. Parts. I don't know what's part of the head is this. Siguro ito is ano to? Occipital or frontal. Parang ano? Parang kwan siya, parang occipital siya, no? Occipital. Yan. Parang occipital siya, part of the head ito, occipital. And then this one is ano? Is this the jaw? This part, this the jaw. JJ. The jaw. Kumbaga panga. Ayun. Nya log nga na sa nidriyog ma boss.
Pero ang ilobong di, ilang relatives na sa dili? Relatives nila? Sakay na barko. Pasupis na. Yun mga ka-dream vlogger. Wala pa to, pasupis na. Ang mga bata lagi na ay Yan. unos niya na barko yan niya. Unahan ka ito sa barko. Dahil sa barko. Ito yun ang mga leftover sa mga kabaong ito. Mga kahoy-kahoy. Okay, ito na yan. So, what's up mga ka-dream vloggers? So, dahil sa challenge na ibinigay natin sa kanya, so naka-answer siya sa atong mga putana sa multiplication o division, multiplication, addition, o division. So, ni-promise man ta sa iya nga mo-add on ta sa iyahang paglimpyo sa nitso ni Lolo. So, ito. Ato siyang tagaan. Dong. Dara dong. So, dili ka mo kung magpapan mo ha. Kanang tabang kas trabaho nila tapos dili ka magpabadlong tarong kag eskwela. Ha? Kasi kita. Okay. Kasi kita pangalan mo daw? Rimski. Limski. Unsay grado nimo karon? 3. Grade 3. Grade 3. Kasi kauban nimo dre. Imo igsoon. Oh, so sama-sama. Ikarang usa dre? Kunin. Kauban ako. Kani sila? Kauban mo? Pagmangkong nyo na. Mao ba? Pansira nagmat. Kahit ka nagmat. O bitaw na surprise ko diya kanina kay gitagal siya multiplication answer gid siya. Ako siyang challenge na game challenge na ko siya kanina. Once makatubag siya sa akong mga pangutanan at ako siyang taga-agamay yung kwarta para dagdag siyang allowance. So, good boy ka. Dili ka magtabang-tabang sa mga magpapa nimo. So, let's go. Diba konting tulong so nagpasalamat siya sa tuwa. Bisag konting tulong nakatapon sila. So ngayon uulit na ta. So ito ngayon ang Man Park ito. Dito ta ngayon. Yon. So what's up? Ulit na tayo ngayon mga ka-dream vlogger kasi ano na it's 8, that's 4 o'clock so uwi na tayo. Ito ngayon dito sila ngayon yon, di ba? Diba? Yun. Uwi na ta. Let's go!